The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong magkaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na sa mga kisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong adlaw sa Ginoo. Niya nasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ninyo ang inyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay. Sige po ang atong pizza. Pizza at 13 sa bulan sa Nobyembre tuig 2016. Okay. Ulan-ulan. Nabasa tagamay. Timing kay moingon gilig ulan-ulan sa tupa tubig. Inya makunik po ni sa atong hisgutan karon, no? Kay ato mang gisaad sa miagi nga Domingo nga hisgutan nato ang bunyag. Kay usama ni sa issue may labot na sa atong pagtuo kung maghisgutag Katoliko nga pagtuo, kay ang atong bunyag gisupakan man sa mga igsuon na itong nahimulag kung mga dili na Katoliko karon, no? Kanang pagbunyag sa bata dili kuno na biblical o supak pagyod kuno sa gitudlo sa Biblia,
o kanang paagi pos pagbunyag nga ngano kuno nga kita nga mga Katoliko diha sa atong pagbunyag bu naman lang o di ba kauwisik nga kanang bunyag tusmaw man na. Kay kanang bautismo ikan man sa pulong baptiso sa Grego nga nagkahulugan og pag-immerse, pagtusmaw. O ato nang hisgutan pero atong unahon sa ning ako mangunggisaad nga dunay tulo ka murag duha na lang di ay referensya tulo ka referensya or duha akong gisaad nga ipadayon ako pagbasa so pagpamatuod ni adtong kana bang continuity pagka mapadayonon sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga walay laing makaangko ni ana gawas lamang sa simbahang Katoliko. Mao nga siya mao ang matuod nga apostoliko. Mao manggali nga diha sa mga descriptive names sa simbahan usa diha gidayag sa iyang timaan o descriptive nga ang matuod nga simbahan gawas sa iyang pagkakatoliko kung makailapon gibutang usab nato diha ingon nga timaan nga kini apostoliko o apostolika buri pasabot na tukod diha sa mga apostoles o nagsugot dito sa mga apostoles kay ang unang gipili ni Kristo nga mamahimong sakop o nahimong opisyalis gani sa iyang New Covenant Kingdom mao man ang mga apostol mao na siya apostolic unya mahinumduman nato nga nganong butangan nato mga descriptive o mga ilhanan kay naa sa Jeremias 31 bersikulo 21 nga kanang daan o dalan o way sa in English butangan yung ilhanan o timaan para di ta mawala parehas pagkunaog moagi ka sa usa ka daan nga labi na kung maupay paghiagi nimo sa maong daan. Kanya mahadlok ka nga di unya ka kabalik di ka katultol kay maupay pag-agi nimo sa maong daan. Mao na nga unsa may imong buhaton butangan nimo mga timaan para makatultol ka di ka mawa. Mo iyon ana ka importante ang timaan. Di ba? Unya nganong ato man i-connect sa simbahan o iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo daan man na. Although si Kristo mao ang dalan paingon sa God the Father o ingon bitaw si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Yung the way. Si Kristo ang dalan paingon sa Amahan. Pero sanglit ang iyang simbahan o iglesia, iya manggisugo sa pagsangyaw, iya pong giangkon, matod pagali ni Pablo diya sa iyang mga sinulat sa Korinto nga ang simbahan o iglesia, lawas ni Kristo. No, atong simbahan nagtawag anig mystical body of Christ. So kay lawas ni Kristo ang simbahan sa to pa mahimusab natong tawgon nga ang simbahan dalan. Okay, lawas gud. Si Kristo dalan maghaw niya kay ang iyang iglesia lawas man niya so dalan ang iglesia. Niya masabtan klaro man po na explicitly diya sa Buhat 24:14 nga ang iglesia o simbahan gitukod ni Kristo litra por litra gyud gitawag og daan o way sa in English. Unya kung balikan na to ang Jeremias 31:21, butangan kunog mga ilhanan o daan, ang maong daan. Ilhanan para dili kita mawala. Ingon na po ang iglesia. Dili kay igo lang ng pagtawag og iglesia na siya sa Dios o iglesia na siya ni Kristo. Okay, mo man ay description ni Pablo o mga pinili na o mga Kristohano na oo. Dili lang kay kana nya naman kay kung pananglit kung ang imong itawag sa grupo ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo kana ra gyung pananglit iglesia sa Dios or di ba ka iglesia ni Kristo kung magsalig ra ka ana unya kay daghan man kayo gatukod og mga pundok ron nga gihinganlan pud ana nga lana. Daghang kayo gatukod og mga pundok karon nga gihinganlan anang mga ngalana. Nya lain-lain og founder. Pananglit ka ng
Iglesia ni Cristo. Naay Iglesia ni Cristo nga nagsugod niadtong 1914. Unya nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Unya kung atong iningleso ng Iglesia ni Cristo, Church of Christ, naapoy Church of Christ o Iglesia ni Cristo nga natukod ni Alexander Campbell dito sa Amerika. Parihas na Church of Christ pero gatudlo nga si Kristo Dios. So dili parihas pero parihas nga gagamit sa ngalan ni Kristo. Nya kana pong Iglesia sa Dios. Mabasa man sa Biblia. Unya daghan kayong gagamit ana na Iglesia sa Dios. Kay kanang sa dating daan gani aron ginganlan man po nag Iglesia sa Dios o international. Kay kanang grupo ni Eli Soriano nag-usab-usab man nagngalan ng iyang pundok kay dahil magparihas ma-question man ngan sa lain pong pundok mo nang magkasuhanay pagani mo nang usbon o usub-usub pa dili gyud magparihas ba labi na inig parehistro. Okay mo na nga Church of God International niya sa akong nahibaw-an na may parehas na katong Church of God nga gitukod pod ni Garner Ted Armstrong nga anak ni Herbert Armstrong nga ang pundok gitawag pod og Church of God pero ang description gayon na lang Worldwide Church of God. Worldwide Church of God. Unya sa iyang anak kay may rebuildi man pud to sa iyang pundok kay ambot unsa iyang hinungdan nga naglain pud og iya gihinganlan pud og Iglesia sa Dios o Church of God International. No? Kung sabton parehas ra kay international o worldwide mao man na synonymous ra man na pero parehas gagamit sa nga Church of God. Di ba? Naapod gani Church of God diri nga lahi pod. Nay Church of God Seventh Day. So daghang gagamit ang ngalan ni Kristo o ngalan sa Dios sa pagngan sa ilang pundok. Yung sao mo na to pagpiho ana, sao mo na to pag-ila sa matuod nga Church of God o matuod nga Iglesia ni Kristo. By the way, kanang wingon dag Church of God o Iglesia ni Kristo usara na ha? Kung maghisgot ta diri sa Biblia, usara na. Lain-lain lang ang description ni Pablo o kinsa man ang apostol magistorya. Lain-lain ang description, paras bitaw na ako. Tulo akong description. Gani na ay usa nga wa na ko giapil. O kanang Buddha. Na ada ito describe na ko akong pariente. Yan to nga gitawag pugkog Buddha kay akong naong kuno sa gamay pa ko lingin ana then mura man og Buddha niya tanawon mo na nga gitawag pugkog Buddha. Pero ang akong gibalik-balik ra ninyo nga akong mga description tulura. Ikaupat ng Buddha. Pero ang tuloon sa to? Okay, ang unang description yun ako aghingalan sa akong ginikanan Silbert. Dayon pagka dako nako gianggaan po ko o nickname nako Bobby. Silbert og Bobby dili na duha ka tawo usara na. Okay. Dayon pagka dako na gyud nako nga mahilig ko aning kamatuoran, truth about God mo na nga gihinganlan na po ko og veritas. Kamatuoran gi kanang veritas, kamatuoran man na Latin word man ang veritas sa kamatuoran. Mo na nga tulo akong description, Silbert, Bobby, veritas. Pero dili ko tulo ka tawo, usara ko. Ingon ana pod ang Iglesia gitukod ni Kristo, usara pero lain-lain og description. No? Lain-lain description. Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo. Pwede pod gali tawgon og mga natawo pag-usab ang mga sakop ana mo na born again. Pwede pod tawgon og mga pinili. Dayon naagi teksto pod nga mabasa nga pinili nga katawhan o pinili nga nasud. Lain-lain og description ng Iglesia gitukod ni Kristo. Lain-lain og description pero usara na. Oo. So karon moingon ta nga unsaon nato pag-ila sa matuod nga Iglesia gyud ni Kristo. Sa matuod gayud nga Iglesia sa Dios. So mao na tan-aw nato ang mga description o mga ilhanan o mga timaan para lang di ta mawa, di ta masayop. Now, unsa may example nato ani? Parehas anang kwarta for example.
Ganang kwarta, maghimutag example kanang 500 peso bill. Ang papel. 500 peso bill. Na karon, tanan bang kwarta ron, makita na to, puros na siya genuine, tinuod. Wala ba'y fake, di tinuod na. Na ay fake. Mo manggani nga, mga dakpan ng magpalusot og fake. Kanya ka ng fake ra ba? Kung usara imong basihan, mingong kag name tag ra, na mauwat kag name tag ra imong basihan, bayitan 500 peso bill. Then, og ang kulor ra po tanaw ni mo, mao ra ba po ng fake, kanang kulor, sa original. Na, sa o na kay, kanang fake, awaton man yun unsa nang dagway anang tinuod. So, mauna nga, maong kulor, unya, kanang tinuod nga kwarta, naaman yun na siya kanang description nga makaingon ng kana genuine. Unya, ang nagbutang anag mga timaan nga makaingon tag genuine na kung wa ko masayop ang atong central bank. Di ba? Kay ang opisyal nga makahimo na to kwarta diri sa Pilipinas kana mang central bank. Unya, sila may nakahibaloon sa ang mga genuine nga mga description. Na karon, kung kanang imong 500 peso bill, mao tan-awon nimo. Sakto gyud, 500 peso bill maupong kulor. Unya pagtan-aw na sa authority sa bisag usa lang sa mga authority sa Central Bank nga suhito sa mga opisyal nga description sa matuod nga genuine nga 500 peso bill, paghiling dito, oy, na may naawat-awat nga description. Pero kini nga description, wala. Kini piki ni. Nya mo insist ka nga, unsay piki nga, 500 ba tanawa o basaha o, 500 bitaw, name tag ray 500 ana. Pero wala na description nga ingon ani. So piki na bisan pag 500 na basahon, maupong kolor. Bisag usa lang ka description, wala diha sa imong kwarta, piki gyud na. Ingon ana po ng matuod nga iglesia sa Dios o matuod nga iglesia ni Kristo. Sayro na to ang iyang mga description, ang iyang mga ilhanan. Kay kung naagali bisag usara ka description, piki gyud na bisan pag nga na iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Di ba? Karon, mao man na yun eh. Unsa kayo mga description sa matuod nga iglesia. Kumbot na hunaon, daghan man. Dili lang kay Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Di lang kay kana. Pero, kay di man po na ito mabutang tanan. Pero taasa po dagoy kung ibutang tanan, no? Okay, oh. Oh. Taas po kay ibutang tanan. Kanya, ang simbahan na, ang iglesia na ay magbuot o unsay himuon niyang priority niya nga description. Kinaaman siya gahom sa pagdili o pagtugot. Di ba? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Unahon sa nato nang wala gi-opisyal pero timaan gihapon. Unahon sa nato. Ha? Okay. Okay. Ay lang katong nag-atang sa bunyaga, ay lang magkasuko na ko nga madugay. Basig di ka na ko mahisgutan ron kay gusto gid akong ayuhon og discuss ning mahitungod sa description. Okay. Kay ako naman guning gisugdan sa miaging Domingo nya wa man ako matiwas tong referensya og pamasa. Unya kining akong gipasiuna og hatag ninyo mao ni ang part na sa explanation o katin-awan ay ha kumubasa aning referensya. Kay kini kung referensya nga akong basahon ninyo karon, lahi ang description nga gihatag. Para sa tong sa miaging Domingo ba, nga sa Grolier, ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag og Katoliko o Catholic. Ya naamang mo ingon nga pataka lang ka dia Veritas bisan pag Grolier na pero di na katuhuan. Ngano man kay di ka kabasag Katolika dia Catholic sluts Biblia. Muna nga ato sang himay-himayon ni nganong nagkatolika ni sa Grolier. Ya ako na mo ning impartial, ako na ni hisgutan sa miaging Domingo. Huh? Parehas manggunian ng ako. Mayong paghingalan sa akong ginikanan Silbert, alien pa ng Bobby ug Veritas. Wala pa na sa bokabularyo ni atong gitawag kog Silbert. Kay awahin naman kog gitawag og Bobby. Then pagtawag na kog Bobby pod, alien pa ng description nako nga Veritas.
Kay wa pa man ko hinganli og biritas dayon ni adtong pagtawag nako og babi. Kanus amang ko gitawag og babi o biritas, sa rihang idako nako din mahilig ko og kamatuoran kay basa-basa og Biblia. Mo nang gitawag na po kong kamatuoran o biritas. Yung na ng iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung magsalig na kag Biblia, unsa tong gipanghisgutan sa mga apostol sama ni Pablo, unsa man kay gisgutan unsa man kay description ni Pablo sa iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga hintil kay naampoy hintil na kabig. Pag-abot sa Korinte, i-describe po niya nga iglesia sa Korinto. Pero kini wala pa nigi official gyud sa simbahan nga unsa kaayo ang official description na kay kanagong official description niadto naman na kumpleto na sa matuod nga iglesia niadto ng 1870 First Vatican Council, di ba? Pero kanang official description dili nabot pasabot nga kana ra gyud kay kung buot na hunaon daghang gaing description o ilhanan sa matuod nga iglesia. Mga pinili kay piniling katawhan gud mga ayong kang sa pa Kristiyano o mga Christians kay naampoy babasa sa Biblia nga gitawag og mga Kristohanon. Daghang kay description. Mo na nga daghang mga ilhanan. Kay nganong gitawag sa Kristohanon pod kay nagsunod mo ni Kristo mo nang Kristohanon o Christians. Pwede po tawgon ang iglesia o ang mga sakop og nataw pag-usab o na born again. Nga naman kay siyempre masakop ko ka sa iglesia. Nabunyagan ka, unya ka ng bunyag, nalinisan man ta sa atong mga kasalanan. So nabag-o na ta. Mo naibot pa sa buto nabag-o na ta o na born again. Gani sa Grego ana yun ka nang mention dia sa Juan 3:3 nga to sa 5 nga born again. Ang pinaka duol gyud sa tunong gyud nga translation ana kay ang Grego kung wa ko makalimot anothem kung wa ko makalimot nga ang exact gyud nga duol nga mo takdo gyud nga translation born of the above, dili imda na siya gyud born again. Born of the above. Natawo ba sa Diyos? Ang above lang ipasabot Diyos man. Born of God o born of the above. Pero mahimo sa ihubaron og again. Kay but pasabot na bag-o na. Kay kung ma-born of God gud ka o ma-born of the above, meaning na bag-o na ka. Hinalinisan naman ka. Muna nga ang ubang translation kasagaran again may gibutang born again. Natawo pag-usap. Na pwede tawag ana pero usar na kapundok. Unya karon kung naay magdaladala ng ngalan nga born again, well di ta musupag ana kay naa man sa Biblia pero ang description sa matuod nga born again nagsugod panahon ni Kristo. Si Kristo mo ay sugod o pioneer sa maong pundok. Sa ato pa, pananglit na born again magsayang-sangyaw sa inyong balay. Tanawa sa, unsa man kailhanan sa tinuod nga born again? Kanang born again, grupo man na, di ba? Kay grupo man po na sila. Tanawa sa, susiha sa, hilngas anang ilang credential, kinsay ga founder ana, kinsay ga sugod ana. Kana, dayon, kanus ana nagsukay. Sa akong nahibawan gud kana mga nagdaladala og ngalan nga born again ron, nagsugod na sa Amerika. Wa mo kay balo ana. Unya daghan pug makabig kay ang gipanudlo na mas Biblia. Pares-pares ra po na sa Adventist nga ang Adventist daghan pong makabig kay si Ellen White iya mo pong gipangupya ng mga pagtulon-an sa Biblia. Hinaon sa atong Catholic nga analysis na alay giapil gikopya ni Ellen White nga dili na kinahanglanon sa Kristyanismo. Plus anang giapil paghihapon ng kosher laws katong dili ng baboy, himbis. Giapil paghihapon ng tulumanon may tungod sa kalanon. Di ba? Giapil lang nila. Kanya ila pong iapil nga katupo ko nung Sabado nga si Kristo nagrespeto kinahanglan ipadayon gyud kuno gihapon to kay panag-ingnan lagi si Kristo. Di ta musupak anang panag-ingnan pero dili ta ng practices o example sa Biblia kinahanglan yung ipadayon na to.
Kaya naa may mga balaod god nga naay nakatapot nga ceremonial essence, ceremonial element niya. Kanang ceremonial element sa balaod sa daang kasabutan gitapos na ni Kristo sa krus, mo nang ilisdan na po natog bag-ong ceremonial. Kay daan man to. Muna malangan ko ana mo taas na po kay gugmayo ana. Pero sa nang kuan kanang tuli circumcision ceremonial na. Unang gi tapos na ni Kristo sa krus, mo nang giilisa na sa iglesia og kana na lang bunyag. Kay tudlo mo na sa Ginoo. So mo na gi-change. So uban pa mga changes wala na mahibaw nila. Munang anang Adventist, moingon sila galig, ala, giilisad sa Katoliko og Domingo ng Sabado. Tinuod mabod. Pero ang legality ana mo dili nila madawa, tuguan nila mahibaw sige lang kay maghisgutaan na ato ra po nang i-discuss ug maayo, no? Okay. So, balik sa ta diri sa kining mga description. Katong description nga si Kristo gyud mo'y gatukod. Now, katong gipamasa na tong reference, for example, Grolier Encyclopedia, pasado tang Katoliko ana. Kay sa Grolier Encyclopedia, klaro magyud no? Sa volume 5, page 106, Catholic Church, Catholicos, Greek, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. So, kini nga reference, kita ang Katoliko yung makaangkon. Kay founded by Jesus Christ man ang Catholic Church. Kanya, nahinumdum ko sa debate sa Una Dres Plaza, ang response sa debatista sa Iglesia ni Cristo, niingon nga, gibasa tong laing page, kanya, gi-quote tong giingon dito nga, na ay portion dito nga, Catholic believes. Catholic believes. Gi-connect atong, kining gibasa na to ron. Dayon, iya din gi-emphasize nga, ang kinsa may giingon anang kanang Katoliko tukod ni Kristo, kinsa may giingon ana, gi-connect din atong laing page nga, Catholic believes. Katoliko mo'y giingon ana, gisulat lang niya sa Grolier. Okay, inana pagtubag. Tinuod mo po. Pero, kung ayaw na to examine ang Grolier, dili siya mabutang ana kung wala na niya nahiling. Kay katuganing sumpa nito laing page, lahing statement dito nga naay gipanghisgutan nga lain dito nga gisumpahan og Catholic believes. Unya ang mayong laki nga debatista sa Iglesia ni Cristo, iyang murag lain-lain niya ba ang argumento nga murag na siya gustong pulutson mo nang i-connect niya adto dito atong kining statement nga giingon dinhi. Wala nga ang atong response nga di man punta mo supak nga kanang pagka tinukod ni Kristo sa Katoliko mo man gyud po na pagtuo na to. Alang-alang di ta mo tuo ana. Di ba? Kita mga Katoliko nagtuo ta nga si Kristo gyud may gatukod aning Katoliko. Muna nga, sakto rin hapon tong ministro, pero ang negative kuan lang view nga na siya na kay gusto niya nga wala-wala o ng mga taong naminaw nga di la tinuod kay Katoliko rin gato, na. Okay. Maunang na. So, mauna nga, makaingon ta nga, kung maghisgot og mga standard reference, only the Catholic Church mo'y makahatag og standard references nga nag-ingon nga si Kristo gyud may founder sa Catholic Church. Di ba? Wa man gyud laing religion ana makaangkon ana. Ganing uban galing Protestante ilang gamit-gamiton gani po ng description nga Catholic. Pero ilan ang angkonon kay universal lagi ang iglesang gitukod ni Kristo. Pero ang matuod nga universal o Catholic kadtong gisugdan ni Kristo. Ingon na po, kanang Iglesia ni Kristo or Iglesia sa Dios, susihas anang ilang mga description o mga ilhanan kung nagsugod ba na ni Kristo. Kaya kung wala na nagsugod ni Kristo, therefore, dili na mao ang tinuod. Kaya timaan man na. Kaya pananglit ako,
Magtukod po kong pundok ron. Ngalan ako Iglesia sa Dios. Nya kay naa lagi na sa Biblia. Nya mutuo po mo nako kay ang ngalan sa kong pundok Iglesia sa Dios. Ipangutana sa kanang Iglesia sa Dios ni Veritas nga pundok gasugod ba na ni Kristo? Mao ba na ang nasumpay sa mga apostoles? So kung dili na siya masumpay, dili na mao ang tinuod nga Iglesia sa Dios. So kanang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, nasumpay ba na sa mga apostol? Dili. Unya na sila argumento ana nga nakadumdum day tuod ko para to be fair no. Ako mong pahibaw-on gun sa ilang response anang mukutlo ta pananglit o katong ilang pasugo magazine. Katong pasugo gani Abril 1965 page 41 katong giingon, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Dili kuno sila mo question o musupak sa pangangkon sa mga Catholic apologists o mga defenders parehas nako. Dili kuno sila musupak namo nga mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko sa kanabang pangangkon nga ang Katoliko lamang nga simbahan that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So dili sila musupak ana nga Katoliko ray makaangkon nga makasubay gyud sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Pero ang ilang sumpay, mingon sila nga bisag makasubay ng Katoliko sa iyang kagikan sa mga apostol, pero nawala na manggod ang iyang pagkatinuod ana. Kay naapostata naman na, completely kuno na apostata. Ito pa natalikod o nahimong heretiko nga grupo. Natibuok yun nga, wa na nakapanudlo og insakto. So kay, but pasabot nila nga, nawala ang matuod nga Iglesia ni Kristo. Kay nagtudlo na makunog di mao. Mao na kinahanglan na puglain na pod nga messenger. Na ug motuo mo ana guba kay ang dakong doktrina sa Biblia nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo lig-on, even the gates of hell shall not prevail against it. Pisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. Even the gates of hell dili makabuntog sa ito pa. Ang iglesyang gitukod ni Kristo dili gyud na mahitabo nga maapostata. Well, naay tagna diri sa Biblia nga dunay matalikod daghan pero dili ang tibuok. Wa gitay mabasa sa Biblia nga tibuok matalikod ang iglesyang gitukod ni Kristo. Wa tay mabasa ana. Kay kung tibuok matalikod ang iglesia, nahimong bakakon si Kristo ana. Nga ang iyang simbahan lig-on, even the gates of hell shall not prevail against it. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So wa man gud sila laing lusot, ilag yung pamatud-an nga naguba o nawala gitong Iglesia ni Kristo sa unang siglo kay nagtudlo na kunog di mao. Allegation ha? Para matagaan og lugar si Felix Manalo nga lain na pong sugo. Kumbot na hunaon, usurpation of authority of Jesus Christ na. Nga naman, kay ang tinuod nga last messenger of God the Father, Jesus Christ, Hebrews chapter 1 verse 1 to 2. Nga sa karaang mga panahon, pasabot sa daang kasabutan, ang Diyos nagkikistorya, pinaagi sa mga propeta, pero sa kaulahiang mga adlaw, kung last days, kining last days nga gipasabot, mao ni ang pagsugod, tuyhakaw sa New Covenant Kingdom of God nga gisugda ni Kristo. Sa kaulahiang mga adlaw, nakikistorya ang Diyos pinaagi sa iyang bugtong anak pupusabot si Kristo. O na nga kanang last days nga gisgutan sa Biblia, nagsugod na ni Kristo. Mao na nga si Kristo mao ang final last messenger of God the Father, dili si Felix Manalo. So kung moingon kag si Felix Manalo mao ang last messenger of God, therefore usurpation of authority. Ano man kay ang last messenger of God the Father, only Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Di ba?
Una, maupod sa Mormons. Mupo na ilang pagtulunan. Total apostasy. Kay kung dili po sila mutudlo og total apostasy, unsaon pag-justify nila nga si Joseph Smith sa Mormons, prophet. Di sila ka-justify. Kana pong pagkasugo ni Felix Manalo, dili sila ka-justify kung dili nila mapamatud-an nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo naguba. Di ba? Mga tsuking ting paminaw, ako lang gitagag kinabuhi ha, pero ang tinod ako masuko ninyo. Nasuko lang ko sa demonyo nga nung daghang nalimbungan na to. Mauna, kanang giingon Dios Biblia nga daghan ang matalikod tinuod na. Kinsa man ang matalikod kanang nanggawa sa Katoliko. Kanang namiya kay naghimo ka og galingong pundok. Maunay nasa likod, pero dili ang tibuok. Kay kung matibuok pagkatalikod ang iglesia, naguba ang dakong doktrina sa Biblia. Nga unsa man, lig-on ang simbahan ni Kristo sa tagna pagkaklaro kay sa tagna na. Daniel 2:44, ato ding basahon ning Daniel 2:44 ha. Alam mo kasuko na ko ha kung di gyud ko kahisgot og bunyag ron. Kay importante kay ni kay mo man abi ninyo mga igsuon, ako particular kay kuani kay sakitan kay kuaning kanunay natong panagbahin-bahin. Amot kung inyo okay ra na ninyo. Okay ra man noon sa freedom, okay ra na. Pero kung maghisgot gutag gusto ni Kristo, sakitan gyud ta kung mabahin-bahin ta. Kay unsa giingon ni Kristo, amahan, mausa unta sila. Maingon nga ikaw ug ako usa. So particular kay panaghiusa ang Ginoo, pero nganong gibahin-bahin nato ang lawas ni Kristo. Unang sakitan ko ana. Sakitan ko ana nga naman kay mo na gusto ni Kristo nga mag-usa ta. So man ang usang gisgutan diha niya, usa ka iglesia na niya, one body, no? Matud pa ni Pablo, Ephesians 4:4-5. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, Daniel 2:44. Basahon na ito kay tagna man nga ang katumanan ani mo maning kingdom of Jesus Christ. Pero wala pa na human yun ang fulfillment ani kay naay gipanghisgutan diri nga wa pa gyud matibuok. Pero gisugda na ni Kristo ni adtong unang siglo, no? Daniel 2:44. Tuning basahon. Daniel 2:44 na sa Biblia pero dili kay nila ni tagaag importansya, no? Dili kay ni tagaag nila importansya pero mao ni ang ebidensya nato nga klaro kayo nga dili mahitabo nga tibuok matalikod ang iglesyang gitukod ni Kristo. Ngano man kay lig-on gud nya na pagipasumbingay diha sa Matthew City 24:25 nga kana kunong balay tukuron ibabaw sa bato lig-on. Bisan pag bagyo na hanginon unsa diha di gyud maguba kay natukod ibabaw sa bato. Magamit na to na kanang pambingaya sa iglesyang gitukod ni Kristo nga lig-on ngano man kay pag-ingon ni Kristo ni Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Nya kay mao naman ang gihisgutan nga basta balay gali tukuron ibabaw sa bato lig-on bisan paghapakon naghangin bagyo na di gana matumba. Ingon na po ang iglesyang gitukod ni Kristo. Bisag hapakon siya mga katalagban, mga heresies, kanang pagtalikod, kanang mga batasan pare nga dili maayo, kanang mga abuso sa atong mga clergy. Mo na mga bagyo sa simbahan. Nga hulga nga maguba ang simbahan, pero wa gyud maguba ang simbahan. Nahinumdum mo atong giingon ni Napoleon Bonaparte kung wa ko malimot nga ingon siya nga, kung mahimo na ako ang pagguba sa simbahang Katoliko, gubon ako. Pero unsay tubag sa obispo, mahimo ka na nimo, wa manggali may kahimo, kami, ikaw pa. Unsa may gipasabot sa obispo. Kay hibalo man ang obispo nga, sila mismo, naapod sila yung mga dili maayo. Kay tinuod man po, historically, daghang mga obispo, nga, ang ilang obispo lagi sila, pero ang ilang kinaiya, dili Kristohanon. Dili tanan hawa, kung mayngog tanan, historically, nahitabo na, mga pare, obispo, daghang mga nahulog siya o ana.
Ano man, kay daghan mang nagpatintal sa demonyo nila pod. Na manggali santo papa nga mga maot og kinabuhi, kanang ilang kinabuhi nga dili maayo, mao nay hulga sa pagguba sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ning Katoliko. Pero pagkadugay naman kayo sa nga tanan, daghan namang mga pare obispo nagpabadlong ani, dili tanan ha, kunang klarohon. Daghan ng pare obispo nagpabadlong, pero nganong wala gyud maguba ang simbahang Katoliko kay mao ni pasalig diri sa Biblia. Basahon ko Daniel 2:44, in the days of these kings, and in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people, but it shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Sa panahon ni ining mga haria, unsa maning panahon na, ang gitumbog ani, kining naay mga leader-leader, mga presidente, mga hari, mga prime minister, mao ni sa atong panahon ron. Panahon pa ni Kristo na ng mga leader-leader, mga pangulo-pangulo. Unya, nagtukod si Kristo og gingharian o iglesia. Mauto, katong gisugda ni Kristo, mao ni ang gingharian kay gipag-ingon diri in these days. Ining mga adlaw, ang Diyos sa langit. May panahon sa mga hari-hari ha, kanang mga leader pa diri sa kalibutan. And shall the God of heaven set up a kingdom. Ang Diyos sa langit magtukod og usa ka gingharian mo pugali ni usa ka klaro kaayong kanibang pahayag sa Biblia nga si Kristo Dios gyud. Kay siya may gatukod sa gingharian o iglesia. Unya ang description diri sa Daniel 2:44. And in the days of this king shall the God of heaven set up a kingdom. Magatukod og usa ka gingharian. Dios may mugtukod. Nya kung dili Dios si Kristo, so dili tinuod ning Daniel 2:44. Di ba? And in the days of this king shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed. And the kingdom shall not be left to other people, but it shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Sa to pa, tanang mga pundok-pundok o mga gingharian, plus aning mga gobyerno, gingharian man po na. Kay organisasyon man gihapon na. Kining mga gobyerno sa tao, tanan. Maapil galing ning gobyerno sa Pilipinas, ani, kung ato ning sabton, tanang gobyerno. Kini tanan mga makonsume ni kay ang magpabilin gyud kining gingharian ni Kristo o gingharian sa Dios nga gitukod niya adto pang unang siglo. Unya kini wala pa ni makumpleto paghuman. Pero nasugdan na, ngano makaingon kog nasugdan na? Kay sukad masugdi ni Kristo ang maong simbahan o iglesia, wa man gyud maguba. Kining Katoliko. Pero padayon paghapon siya bugno. Padayon gihapon siya bugno. Nga naman, for example, karon bisag wa siya maguba, pero ang tibuok kalibutan, wa pa man gyud madala niya. Pero daghan ang nadala kay, pagkadako sa Katoliko, tanawa na history sa Katoliko, daghan ang niluhod niya. Sa una, kining atong Pilipinas, katong silang raha humabon, kung ako masayop. Kanang Cebu, kita, nahimo man tang Katoliko. Na mga Muslim pod nga na Kristiyanos. Inana. Pero wa pa mahuman, ngano man kay sige pang kumbate. Unya kini ra bang pagguba sa simbahan sa mga tukod-tukod lang og tawo. Dili ra ba ni pinaagi og kanang dugoon. Kay ang tudlo ni Kristo nga armas diri o pagpakigubat diri sa bag-ong kasabutan gugmaman. Mao na nga ang simbahan nagtudlo gyud og atong buntugon ang kadautan sa kalibutan pinagis pagbuhat og maayo. Very lisod ni difficult kanang non-violence mo po ni prinsipyo ni Mahatma Gandhi. Dili non to Kristiyano si Mahatma Gandhi, pero ang iyang prinsipyo parehas sa prinsipyo ni Jesus Christ. Kay dumdum mo? Kay si Mahatma Gandhi, di ba? Kuan man to siya, ang iyang prinsipyo is non-violence.
nga ang katarong atong kabuton sa dili violente nga pamaagi. Mo man gitulo ni Jesus Christ there is New Testament. Bunon kag bato balusan og paan. Kung sagpaon ang imong tuong aping pwede nimo ipasagpa po lang usa. Di gyud ka, paubos gyud ka. Di ba? Lisod ni. Lisod. Isuway ra gog pasagpa ka diha pa. Na, ambot lang. Sinumbagay gyud mong duha. Okay. Ang example gipakita ni Kristo para sa atong nagpadakop siya o dakop siya, hangtod gipatay siya, sugot gyapon siya. Mao po ni kining iyang mga followers mao gyapon kanang mga martyrs. Gipangpatay, di ba mao na mga example. Kay unsa may doktrina diya sa New Testament? Gawas kung kini mamatay mutubo kinig mudaghan nasa buhat aw Juan nalimot man ko sa tong tekstuha kana galing mo na gibasihan pud anang kana galing nahitabo sa kasaysayan nga ang mga Kristiyanos gipangpatay nagtuo ang mga nagpersecute naglutos nga mawala ang Kristyanismo. Nagtuo sila nga mawala ang Kristyanismo. Pero nasayop sila nga naman kay kanang matag dugo sa mga martir nahimo nang igpapatubo sa simbahan. Igpapatubo. Tanawa ra gud historically tanawa ninyong Katoliko. Unang siglo, ikaduha, ikatulong siglo pagkadaghang Kristiyanong Katoliko dihang gipangpatay sa mga emperador nga pagano sama ni Nero unsa pa to pagkadaghan mga 300 years gikan sa unang siglo mo baling lutos sa mga Kristiyano sana nga Katoliko. Baling lutos, daghang patay si Pablo, si Pedro o uban pa. Pero nagtuo ang mga paganong emperador nga inigpamatyo nila mga Kristiyanos, mawala ang mga Kristiyanos na unsa man nga padayon manog daghan, nahugdo na lang imperyo sa Roma ang simbahan nga padayon paghapon. Mao na nga kung na-absorb nato ang kinabuhing Kristiyanos, mao na nga ako dili ko dapat mahadlok mamatay. Dili ko dapat mahadlok nga pananglit gawas ko diri sa estasyon dunay mo pusil nako. Di ko mahadlok ana. Unta, pero ang tinuod personally nahadlok ko. Pero dili ko dapat mahadlok ana. Nga naman, kay kanang dugo sa usa ka martir, kanang dugo sa usa ka Kristiyanos, igpapatubo na sa simbahan. Kay daghanang nisulay o guba sa simbahan, wa gyud ka guba. Sa may gitubag atong obispo, o Santo Papa, ni Napoleon Bonaparte, katong pag-ingon niya nga, gub-on ako ang simbahang Katoliko sa itubag sa obispo. Suway, kung mahimo nimo. Kay kami mismo, wa mi gani kaguba. Nga naa sa among pagngangakamot ang pagguba, ani. Unsa man pagguba ug sulay sa mga pare nato, obispo ang simbahan. Kanang ilang pagkadili matinud-anon sa ilang pagkapare. Sa ilang pagkaobispo, maunay kuan. Sana mga hinagiban sa demonyo. Kay kining demonyo muguba sa simbahan, dili ra man gamito niya kanang naas gawas, iya pong gamito ng mga naasulod. Pero sa kadugay nga panahon, daghang pare, daghang obispo, napagali Santo Papa. Of course, gamay ra noon sila. Kung may hisgot ang Santo Papa, historically, gamay ra kayo ang mga Santo Papang badlungon, ikumpara sa mga buutan. Tanawa ninyo ng history. Pagkadagharan na himong badlungon sulod sa simbahan, maobispo ka man, masakop ka man, o kung sakop ka, para saan ang mga politiko nga Katoliko. Na mga politikong Katoliko, pero ang ilang mga buhat sa lawayon. Dili tanan ha, dili tanan. Ako ginang taruhon. Na mga politikong Katoliko nga mga sa lawayon. Kanang ilang sa lawayon nga buhat, hinagiban na sa demonyo. Pagguba sa simbahan, kaya na may mga tao god nga, dili tanang Katoliko kay daghang badlungon. So ikaw karong naminaw, Katoliko ka, kung dili ka matinud-anon, kung badlungon ka, sama ra nga dangan ka sulod simbahan. Unsay giingon ni katong obispo sa Amerika nga nahimong ilado, nalimot ko ngan. Nga niingon siya nga a Catholic who does not propagate his Catholic faith is
sa tuyang sumpay. Dangan ko, no? Virus sa Twitter ang gigamit niya. Anay. Ang usa ko no kakatoliko nga dili magbuhat sa iyang gimbuhaton isip Kristohanong katoliko usa ka dangan sulod sa simbahan. Malandong ka na, tinuod na. Kay kung Kristohanon ka katoliko nya dili ka matinumanon sa imong pagtuo, virus gyud ka. Nga naman, mura kag anay. Kay kung daghang matakdan nimo, sama ra nga giguba, gipatay nimo ang simbahan. Nga naman, kay wala nimo gipakita ang tinuod nga ehemplo ni Kristo. Pero bisan pag daghan tag magdangan, ingon na Gus Kristo nga dili maguba ang simbahan. Padayon ni. Una nalipay ginita sa Amerika ron, presidente kay si kini Mr. President, Mr. Donald Trump. Nga naman, kay naa siya mga gipang istorya nga nalipay ang simbahang katoliko. Nga iyang irespeto ang simbahan sa iyang mga ideal sa mga Catholic schools nga naay freedom. Kaantag freedom. Nga kanang about food for life causes nalipay ta no sa nahimong presidente ron sa Amerika nga dili niya sungagon kuno ambot og matuman ba puna kay naampoy mga politiko nga mailang mo saad pero dili tumanon. Di ba? So, pero nalipay lang ta bisag istorya lang, no? Kay basin biya pug tinud-on, no? Kay istorya god, no? Okay. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw na wa na lagi nako mabasa lagi referensya pagani oh. Wa pa ko ka isgot sa bunyag, wa pa ko ka isgot sa kuan kanang unsa ni? Na day ga text diri 0910652020. Ako masahon na lang ha. God bless you, Brad. Pagkaanindot sa imo gi-share karon full of truth lamdagan ka kanunay sa Holy Spirit aron mas mulawom pa imo ma-share diha. Morning, Brad. Si Brad Jerry ni sa Ulingan. Mayang buntag, Brad Jerry. Salamat kaysa pagdasig. Okay, so mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Bisan pag kamo sulay ning yuguba ang Katoliko, ilangan lang mo. Oh, ako mismo, ang akong mga binuhatan nga dili maayo, apil ko sa pagguba sa Katoliko. Apil ko ana nga naman kay ang tinuod nga Katoliko magbuhat sa mga pagtulon ang Katoliko. Naabagoy Katoliko nga mayong kag tinuod ng Katoliko din magadik-adik ka nga bawal man na sa tong pagtuo ng magpabadlong tas gobyerno. Naabagoy tinuod nga Katoliko nga sige rang dias eskina ubog-ubog nga dili man na maayo nga ehemplo sa mga bata. So kung Katoliko ta, pari magdili wala exempted na to. Kung magpabadlong ta, dili na to tumanon ang atong mga pagtulon ang Katoliko, dangan ta. Virus ta sulod sa atong simbahan. Sama ra nga giguba na to ang simbahan. Pero naon sa man, naguba pa gurang simbahan pagkadugay na niini. Sa ang pagkaguba ani nga tukod man ni Kristo. Saad ko na niya. Mateo 16:18. Even the gates of hell shall not prevail against it. Piisan ng ganggaan sa impyerno, dili makabuntog na ini. Maglangan lang mo niya. Bisan pag-unsa ka mayang laki ninyo, o nato, muguba sa simbahang Katoliko, di kita kaguba sa simbahang Katoliko. Tanawan ninyong history, unsay nahitabo sa tanang mo makig-away sa Katoliko. Daghan nila nga katud dayong gobyerno ni Napoleon Bonaparte, nawala man to. Ang Roman Empire, hugno na lang. Pero ang simbahang Katoliko, panayon nga po, na po'y bagong mo, makig-away sa Katoliko ron. Daghan na po. Pero bisag unsao nila, di gyud bisan pa, ang nasa sulod mismo, di maguba lagi ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Pasaylo ako, di na ako babasa ng International Encyclopedia o The New Book of Knowledge. Mura ko sige ka patriling, manamangayo kog pasaylo ninyo nga, di ko katuman sa kung saad. Ayaw ko ninyong duhui, kaya ako si Veritas masalay pun makasasala ko, dili ko mantigo mutuman sa kung saad. Pero tuhui ang mensahe nga atong gidala kung sa inyong pagdungog kamatuoran. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong alagad, sumaong tulumanon,
Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Espiritu Ilumba og naaday si igsuon Roger Bonera. Nakita nato dinhi, maayong bundag. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.